Have a wonderful day kanatong tanan mga kapaglaon. Last April 9 to 11, 2021, padasigo ng grupo sa Adventist Motorcycle Ministry SNE Chapter sa pagtungas sa bukid sa pagbisita sa buhong Sulad Literacy Center nga makaplagan sa buhong Tasiman, Lake Cebu, South Cotabato. Adunay 36 ka mga motorsiklo ang mikapartisipar sa maong kausa. Pinangunahan sa ilang madasigon nga presidente, Haldun Ray Carolino, inubanan sa barangay captain sa maong barangay, Leonardo Castillon ug vice mayor sa maong lungsod, Rafael Flauta III, uban sa suporta sa ilang madasigon nga sponsor, Ginny Vitilio. Ug karon atong masaksihan ang ilang biyahe padung langit. Adventist Motorcycle Ministry, where every ride is a mission. Macam ako na sa account. Dito kita. Ini sa first challenge. Wala na isa na dito. Ibili ko siya kung mabilang to. Alam na ako. Okay guys. Ano? Lagit. Good job. May kumot ba? Go! Don't hear the phone. Ramsey, Gagarino. Tukot-tukot ka, Haw! Ayan, nakasakay na ako! Yung dadaan na namin! Ay, ang ganda-ganda eh! Kapagin! Thank you for watching! Amaling ginaabangan ko sa tingtingan. Halin, ano? Hindi pagbuligin, oy! Hindi pagbuligin! Dakpan. Itong banana. Dakpan. One down. Oh, tupagin. Ikaw ba to? Oh, tupagin. Okay. Ano na nga mga style patumban oy? Ayaw.
Sige, klaro rin ba? Why ko na lang nakwa ang pagkatumba. 1 down. Natumba gid siya. La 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 la! Ay, wala. Very good. Wala. Next. Kuha. Si Willie. Siyempre, manggod. Nagsunod ayun. Nakuha eh. Patumba pang. Patumba. Sige na ba? Be. Okay. Good job. Ay. Ano ni pagbigyan yaman? 1 down. Agay ka. Nadritso? Si Willie lang kagsarimrim ang very good gali eh. Ay. Tapaw. Ay, guys. Ano ba? Kita yung creation. Karon lang. Wala parking lot. Okay. Sige. Hindi pagdikit eh. Ay, pwede naman nata. Pero doon. Okay kayo. Patumba ya, patumba. Di ka po yung nakagwatumba. Ninong ko na. Lagit. Job. Next. Forward. Let's do a survey. Anong na-traffic? Anong dugay kayo may kagawas? Ha? So, naan na mi dere. Traffic. Kaya wala sila kalahos. Hi! Saan nga mga grupo? Grupo sa tumba-tumba. Muday ng dalan. Okay ba? Okay ba? Traffic? Oh. Maodzay ni Jai. Sumali. Naka. Percaya di base, up siya. Hindi na lang siya bilakol. Para makasaka. And okay na kung makasing ito ka nalang. At kung nakay, na siya. Hindi ba nason? Ano ang teamwork?
why. Ladies and gentlemen, Willy Palarao Ulbida. Bawal manaog, Rem! Panumduma! Bawal mapatyan! Panumduma ang imong nga Cloud9, Rem! May nakadaog lagi sa Cloud9 nga paraffles. Paraffles. Nakadaog lagi sa Cloud9 nga paraffles. Why na? Cloud9, oy! Padulugon naman, guys. Boy, lohe ah! Sige, Kuya Ting! Kuya Ting! Sige! Hanggang sa kapadulugon. Grabe dito sa kapadulugon. Kaya kayo. Boy, luhit eh. Hindi pagbaki ah. Diba? Amo man ang gusto mo? Amo man ang gusto mo? Kaya pa? Nay? Ari-tari oh. Ako lagi ka pa kaya. Boy, pagay ka pa ngayon. Nag-react na. Gusto niya binangkal. Binangkal is so sweet. Sweet pa sa inyong relasyon. Yes. Focus. Wait. Wala. Recess. Habang kayo'y napapagod pa. Remember Miss Connie. Kangit gid man gali dira oh. Alalay ka lang man di ba dira? Hindi ka man gid magbira-bira gid. Pang din. Ano dira? Let's go.
Oh. Ayay, kapang! Ngabuyan! Huwag ka kita sa akong very good. Kumbaga ni, nagkalakat. Hanggang pugungman sa likod ng natumpa. Ito, knockdown! Gago yung ending! Ah! Alzahade! Hi guys. So nasa kalagitnaan po kami ng kagubatan. Magabihan pa daw, tagang. Magabihan pa ta. Sige, sige po.
Legendary gapon si Papa ko ba? Good job, Father. Dire ka gitna og. Ato gali.